Oh, si masulti sa kong luto. Okay kayo. Okay ka. Okay kayo pero gikuot paksiw. Gawat ka ba ato kusog pa mo ato. Dali. Sino yung luto ni? Hey, what's up mga tats? Mag-adobo ta karon og biyod sa marang or malasugi, no? Atong adobohon mga tats kay perting pagkalamian na. Mao din ning dili mahurot ang isda sa dagat mga tats kay ang biyod sa marang, barilis or unsang mga isda milyon ang ilang mga itlog, no? So tan-awa na mga tats, biyod na sa marang or malasugi. So mao na atong ingredients. Pagkahuman atong tanawon ang giluto sa mananagat mga tats kay ilaha po ning sudan, no? So nagluto slag manok na adobo. Og pagkatod naluto naman ang ilaha, ato ana pod ang ang diha. Tats, ato nang kanta-kantahan kay luto na. Ay magluto na ta. Ako'y nagmamahal sa iyo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y tama na kay makapiright ka. Ilunod na tanang kalamasan sa itong kinabuhi diha. Og pagkahuman isunod na ng ginatawag nga biyod. Tanawa matas kung unsa kadaghan ang biyod, no? Isa lang na kamarang pero ang iyang biyod perting pagkadaghana. Siyempre dili po na mawala ang toyo kay mo ni nagdalag bida diha. Lisod po nga walay toyo, adobo man atong tirada. Og ang magic sarap sabay man na sila. Kaning kanon og ang sudan nga akong gipang-abrihan matas sama na nagat na dili na amoa ilahan ng sudan. Matas atong tilawan kung say lasa. Achop! Karon kay naluto naman to, atong takangan og nilungag mga tats kay atong mga libor nagkarga pa sila ice, no? Kay karon panahon na wala mi isda or habwa. Unya kay nakakita mo kog bahaw diya mo nang akong gihukad ang biyod mga tats, no? Kay naluto naman na tan-awan yung matas kung unsa kalami ang atong giluto diya nga biyod sa marang. O di ba mga tats, nawa ato na nabirahan ang bahaw mga tats kay perting pagkaduslaan na, no? Og pagkatotoo na kog kaon naa pa ko isa kalutoon nga tats, pero bago na ato sa nibanatan og kaon kay taod-taod itak-ang napod nato ang sinugbang borot. Ining borot matats ato ni idugang dito sa biyod nga amo ang sudan, no? Para ubay-ubay pod ang atong sudan matats. Tan-awa kung unsa kadabis ang atong sinugba diha. Ato nang itapa dito sa biyod. Tan-awa matats kung unsa kadabis ang giluto ni Tatski diha, biyod og sinugbang borot. Siyempre dili pwede nga dili nato tilawan kay kita may nagsugbaan ang mga tats kay tamis-tamis biya na bago ang mga libor. Mga anak, mga una. Oh, dira. Unsa man na? Hoy, kape pinaksyo mga tats. Tanawa mga tats, kisi-kisi din ang mga libor mga tats kay perting pagkagutuma anak nila kay tulo ka bangka ang ilang gikargahan og ice anak. Tanawa mga tats, dili na halos buhian ang kutsara. Kini biyang biyod mga tats, no? Kung imo ning paliton sa restaurant sa mo tag isa ni sa kasit na si bagaybay na si tinae, perting pagkamahala ni. Pero diri sa sulod sa Peaceport amo lang ning paswapan og bangsi makaadobo na mi ani kay unay mi dire. Oh, si masulti sa kong luto. Okay kayo. Okay ka. Okay kayo pero gikuot paksiw. Gawat ka ba ato kusog pa mo ato. Dali. Lingaw kayong kabataan matats. Onya kay nahuman na matagkaon atong palopan og coke para makaingon pud ta sa atong sarili na